Unsa naman tao na ramoy? Dapin na lang dahon no. Dahon na kirim bunga kay ang bunga kunoy makahilo. Pait mo. Pait. Hakob na, ay malayo ko sarap. Ngawan. Lisa eh, grabe. Lisa lagi mga god. Usaon na naman ha. Saw-saw. Kita ngipon ka na. Mga dahil sakit ngipon yung paslakan ko no. Dahil kakit ngipon kay ba't yung magsudan? Kanang saraban kay mugbaba. Luto tag tarong kusog po kay mo mga on. Kire, hakpa ninyo sarog di mo mga puo are. Sa tanamaw ano yan? Reklamo na po. Nukos na pula to. Nukos mas bahay ka nang kusog kay kamukaon ng laming sudan. Kire, hakpa ninyo. Sarog di momentum sis ane. Na mga gaon, kanang sarap kay sudan. Kire atoy pakaon. Bunga sa talisay. Unsa naman tao na ramoy? Dapin na lang dahon no. Dahon na kire bunga kay ang bunga kunoy makahilo. Unsa naman tao gare? Ara ka sa dahon makaunos kanding ang bunga kuno may makahilo ani. Kung nagplano ka hiluan minimo, palit na taga hilos ilaga. Sunod hilo sila ka. Sarap di mo dapay dagan ay. Kiyat, igra ba yun? Mamatay tali oy. Di mo reklamo tanawa sa na iyong naong sa mo reklamo oy. Sige na takot ab. Wa Ana-ana nagargo pre oh. ikaw may ingon nga way halisin Peter. Nagduda na. Kana mga biro. Well, duda man mo dia. Pait mo. Paet. Don ingon kamo ingon way halisin Peter. Wala kay amigo na gwapo. Wala kay amigo nga kaligawan. Sa naman taong ka pre, ay mamimpatiyog sa'yo. Ay, wapan tabi kita sa mga liwat oy. Wa kita liwat ba wa may kapagita ginikanan. Ngita na kagliwat. Wa pangita ginikanan, ngita nagliwat. Hala na. Takpa na. Mga gaon na ratong putahe. Og dara ka itong pinakalamihan na vitamins. Ding ding ding. Syaro gapon mo hakop gapon ka ane pre. Hakop ba? Kita may garama ko pa na oy. Tilaway ko no. Balar ni lutang. Balanot ang bahay. Kanang pagkasaraba ni mugbaba. Oh. Kusog kay ka mukha og tarong atong sudan. Abe ginoon. Orte mo bate nga pagkaon, wag gyud pili. Ikaw gani pre. Grabe po ng baba no pre. Ami Ang safety pre. Istorya ka tubang dito dili ka matubas ng baba. Ah pre, Wala kag baul. Magic. Grabe utotan gawas baba. Magic. Wajud ka na maobe. Hindi pa kangol lamang tatagsudan. Nakihip ka sa parol, wag pagibot. Wag ka sa mga yakta. Girisay tagyod. Naan ni mo tanan. Ikaw bitaw siksiko-siko sa puwa basta lami ang sudan. Baka mau bulsa ba? Wala pagkanog lami ay. Umagan wala na kasi tiburit sa diha sama kay bakuni uno der. Goodbye tomorrow break. Magaon magsugod ng taglata. Kukumarte og Jindre dire unang hayang. Ikaw naghayang niya. Kikahin na inyo anok dokon. Emo ka mo. Dali wa. Unang Hello. Kita na. Okay, kan. Tama gaon. Ano? Ilong ba kinama kong girlfriend? Girlfriend. What? Saba di ayo gwa pa kakahin ang pangayuyap. Kahi makas burol. Kisa may di mo biyang babae na mangis purol taon oy. Where? Maho paging panos. Where you waiting? Nabaihi ka nga di panos. Wala kay ko na datong taway mo. Mga gaon ato na sugdag lata. Pak. Check. Masokol. Unsa naman na pre? Oy, guwang mo na pre. Ngay kaguwangan na yung naw. Pingon-ingon pa nga. Kapait na pre. Mas pait pa na ilang naw ay. Kita latong laro ko gulo dia. Ano man naman ta na ay. PR, pala. Patso ta na. Terung ano? Wa mo kasuway, panuway mo. Umagaon diha sa mo kay magtiwas ako. Lata. Magaon wala lata na. Magaon magsugod na tag tornado ko kumarte ng lamas silunod. Ang lamas di ara. Ay. Sunod ko kumarte ng vitamin silunod. Ang vitamin sa mga gwapo di ara. Pak. Sini na po. Sunod din rin ang papabulat sa mata ilunod. Di ara ang kamay na tamis. Sunod ko kumarten ang bitsin ilunod. Ang nagpaupo kalinoy ka tinggoy ang kaproktoy di ara. Mana kay muatra sa huy. Muatra sa tumbuhok kana.
Mga mo magkanang naong no. Sunod ng thread ang tubagikan sa punuan ni Lunod. Tiara ang suka di marat. Sili na po. Asluman ito ba mga gaon? Prak asluman ito sa kong tapon. Mga gaon, ato yung tornado. Iya sa sili ko na. Diri rata sadya magtinilaway. Dire. Basi nagtuomog di mo, kamoy mo tilaw. Mga gaon, murag okay na ni mga gaon. Atong patilawan ka Coco Martin o ka Ate James Ray. James Ray, pasang o Coco Martin. Usap, asaw, taong ka ay. Pauwi-uwi po ka, marabay ka gwapo. Ala. Prutas! Prutas na ay. Hoy, dire, ungit. Prutas na. Sige, saba na, usapa. Kalami mga gaon. Mga gaon, murag okay na. Sampi na, wow. Tamis. Gumala. Okay, mo na okay sa imo nga nagguba mo lagi. Mga gaon, plastara! Wow. Yes. Basta nang dinagko. Eh, Star na. diha! Kumot! Nya anak. Punit na! Mga gaon, iting na! Hakob na! Ay man na yung kasarap! Mga Lisa eh, grabe. Lisa na yun mga gan. Hasta dito eh! Ako na dyan po lang si Bibi lagi. Grabe, wipe kumakil doon! Eh, tiyaga eh. Sili. Intro? Dini, pag sa kabuk do. Grabe dubinig din ka. Ulam-lam. Ate, niyak mo! Ang sunod pa Ano? Wala na nagliyok lagi nag... Be, kaya be! Alam mo, sana yun! Mamaya, repeat lagi no. Mamaya na nihakop lagi. Mga pa Dominic ko. Patay mo Dominic. Hakop ka hakop. So, bulsa pre. Jod mo bulsa be. Dominic pa. Boy, talisay. Sama sa kunay, kanong hindi ba? Kasoy. Ano man? Kita ni paglakan eh. Mga dahil sakit ngipon yung paslakan ko no. Dahil sakit ngipon, kaya ba't kayo magtudaan? Lagi po na. Magang, sakit ko na lang ngipon! Ang tama na ba dahil? Grabe yung ikaw sa lise. Magang! Kama kayo pagkawan mo? Yung sakit imong ngipon. Ano tayo na tapan mo, boss? Kusam ka? Sakit imong ngipon? Ditson ta ne. Now! Dito ba? Atan lipong mo. Grabe, paksi mga po na ni Bibi na yung mga gan. Bahal sa Grabe mga gaon, balang sakit ko nung ngipon. Paksi yapon oy! Gaon! Usaon, ano mo diha? Usaw-usaw. Bisa usak bate, sudan na gaon. Burot ng yapon. Katulay. Mga gaon, lidik na! Wow! Shout out! Shout out kong Ninyete Patalinghog from Basak Mercado Lapu-Lapu City, Mark Coleta from Liti Samar, Kylie Kim, Jisa Cabalsi Purisima from Menglanilla Cebu, Sherean Kanyada from Mabulo Cebu City, Arner Marcelones Pagatpat from Balamban, James Insumo from Piape Boulevard, Davao City. Shout out yung mga gaon. Og shoutout ko ni A.I. Rosares, Pilar Manco de Dimape, Romeo Rames, Bez Donaldo, Lan Kevin Alindahaw Castor, Hales Pugoy, Loveline Caballero, shoutout agaon. Og shoutout ko ni Nit Sugap og ni
og ni Amala Likpan Binji from Bulacan, Santa Maria, og ni Medellin Bailon. Shout out. Og shout out ko ni Agaon Tating. Shout out ni mga Agaon. Shoutout ni James Ensomo from Barangay 22, Piape, Boulevard, Davao City. O kang Jibis Clint Deniega from Netherlands. Vince Dianaldo from Dapitan City. O kang Ian Kevin Alindahaw Castor. O kang Park Ribats Remarks. O kang GC Liorite Richard Benimin Rito. O kang Irene Galo. Shoutout. Shout out kang Archie Alintiho og ni Dodong Sinanggote Robilos og ni GB Clint Deniega og ni Vince Dianaldo from Dapitan City. Shout out. Shout out akong Jamaica sa Limbot. Shout out Yunila Basarte, Roble Family, Flori, Saiza Vanis, Saira Von, Siron Victor, Saina Victoria, Cyrus Vincent o gang. Shout out! Sa wapa man shout out ko, may lamog otro. Wow! Nice!